Puro? Pero okay. Ano to? Ina. Ito. Lighter, Brad. Okay. Ano, pwede na lighter. Lokpasin. Pala. Brad. Wala. Anam na tayo, ayaw sigod siya kay. Man ubos ka na malukop jud siya. Na dili na kanya na muhigda na siya. Oh. Jalan. Ipasandig siya gamay day. Sige. Igbaw na. Nga malukop jud siya, ayaw itas sa kamot mo ha. Sakit. Nani altar wala? Way altar. Tara bro day. Asa? Wala ni sa altar. Jalan. Duro. Di Wala ba may ay altar. lamisa? Ano na? Ang ilaw sini mo nakwanan. Di ko pa kuman sa lamisa. Agala, baboy lang, anam lang. Anam deh. Anang malukop jud ha. Ulam. Daon ka. No, pagda. Ipasandig sa siya kadiyot day para ang ilaw malukop siya. Hinay. Di sa ilaw ana. Lukop. Kiralan. Matan-an siya hapdos pag di. Ipatana kang gamay siya. Ipatana. Na ilukop jud. Ayo itatse kay matandog ya day. Itutuyo ka. I-distansya gamay. Okay. Undang ide anam anam po, anam. Subay ta. Ubak siya. Naa mo sa gidong ubo, pang-ubo kay tanan. Ay day. Sa nara, iubos na ang kapas ayo itap sa iyang ano, sa dihilan lang mukha gi. Lukop. Bangon na sa kay. Mura siya kuan. Sa no? Sige. Mura kutasan siya migda din no. Lingkura lang sa siya. Sige, lingkod. Di ka butang hos. Wala baso nga puti o baso wala. Wala ta baso. Subay ta. Di bali mahurot ta basta malukop siya. Okay, unlimited ta ana, natidaghan. Sige. Subay ta. Pila ni katuig niya dadaan eh. Opo ni tuig. Wala pa. Apa ni tuig day? Dali okay ra. Dali ra na siya. Okay. Right. Okay na ni Brad. Apa ni si tuig? Ano, bago pa nga. Katong guys good me di ka. Katong ko hot cake pa. Ano? Yes, good Sige, siya. anam na de. Para makuan din siya. Kanang kaligo nam gud na. Ayun po. Bugas. Igihugas. Ihap dosen. Tausen. Dan. Siya pumunta na hapos ko din. Di. Dili ko na. Anam lang, aksa bitag uga bitaw, kanang murag muuga na siya, bukod na. Anton malukop ko na ang tutong. Dapat pulong palagani akong i-apply. Buko na, no?
mo inom mo siya tubig, okay ra, mo inom, okay ra. Okay. Video ka? Aksyon uga day, ako na uga, bobo na sa ayo itas imong kamot ha? Oh, ayun yun. Ngayon siya, gitagaan sa susin. Kinsa may kuan ani katong anak o so kanang magkugihan mo buo ba muhonad kinsa man Kare siya kay anak mo ni siya. Anak ni siya? Oo, Ah, sige. anak. day o sunod adlaw day murag aksyon uga na gani ba usangan ni Binlan na ka ni brother. sige nakasil ta siya so kana bitong maghigda siya nga magsige sa basa-basa jud no naman manawag ra mo day si Sister Susan lay tawagi mo contact nako ha okay. So kana siya so kana wa pa gyud ko ga-apply pulong pag gali o okay. Ikaw lang. Ikaw, sige, tatareha. So bali day wa hulog sa adlaw so sud adlaw ayaw sa no so unsa maron Huwebes no Oh, Bernes ko. Huwebes ron ug Biyernes so Domingo na iyabo day kana ihurto pod siya ha wala yung baton hugas ra okay kaning usa mo ni say ipainom sa tubig ha kay ako ni explain ba na ang tubig ha Mineral day. lodan sa pulong na no kani siya mo ni ibnon Sira ka to, Brad. Hindi outside man ang itirahan. Ako ipakita ang video ani daghan ang kanida mga testimony nga anti-el potlonon, mga cancer na kanir gid taon nya kinubanan sa pag-ampo no kay kani siya day muni daghan ang kay naluwas ani. Minaglong Mama Mary, bata pa kay Slani. Padra so awa so wow. Ano ang pagutang day ha? Okay, nabuwa, no? So, kanin siya, ilain niya ha? Kasi sa ludan. Para sa inom ra niya, ha? Ayaw siya pala kare day. Ay sa pala kami ha. Kanin sa inom. Kanan duha, ihunad. Kato bitong nga ani mo katong botilya. Keep you to ha. Kay pure ba to? No? Mali siya. Ay, si gamit na. So ipalit ninyo ani day bobo na sagka dapat dito no. So imo sa sampunon no. Ipainom din niya. Kanin sa day is 72 trace minerals, 1,000 of minerals. Kanin sa alkaline water. Kakuha mo atong drops. Katubang katong CMD drops. More pa ni sa drops, no? Hindi, painom day ha. Sabay ka sabay.
naami dito sa Manila, no, na cancer, ang TL, takot nga gasto sa Manila. TL ba, putlon nun jud ba? Ikawas ng bukog, tanan. Nakahurot ra og 30 ka botilya. Back to normal, wala maputli ang TL. May mga video dire og picture kita. The same gyapon sa tutoy, ang usa ka tutoy nakuha na, ang usa maog hapon naka-order siya og 5 ka botilya kana rasad. So, na mga video og mga testimony nila. So mo ni siya sa kung guna ba tay kaya-kaya. No kay kani siya basta cancer timan jud. Uban jud na ang gwitter ug ang tutoy ug ang mattress. Kung naamoy tandugon ana, no? Normal babae kay babae may mga anak. Pag dunay gwitter, nakuha ng gwitter, musunod ang tutoy. Guman sa tutoy ug asay ug ang tutoy kuhaon, musunod ang mattress. So kanang mattress, tutoy ug gwitter mag-uban jud ng tulo. Mo na once nga nakay gwitter pasagdi ra jud. Na kana siya kanang alkaline, imo na ihuna jud ihugas sige, no? Na mo result jud siya ug unsa pa kang imong imnon, no? So kami mag-deal jud mi kay kami sa among product mostly man jud daghan mga testimony ba, no? So ako na pakita. Inom niyo mo lang. Sabitan mo kami. Sasabihin mo lang. Na atong product US based na sa Nature's Way, no? Atas tag doktor, lahi dayon tanggalon tani, operahan tani, kwarta biya, no? Minus ta sa budget, para na tag binisaya na itawong makamao, maluwas jud. Imagine mo, tunga na. Ina sa teori sa. Sa pangkon. Ayo ita sa imong kamot kana rin siya. Apply na good open mo ta ang kagaw ba. Agto ta katong slide. Agto ta dito. Agto. Ano to day? Tubig day. Tubig. Sige. Payam na siya day. Uminom siya, payam na. Basta lang siya. Uminom siya day. Inom ng kamay. Inom na gamay. Pwede ko bang nagpaputi sa Kaling straw. Straw. Pero sige day. Abil? Na, yoga pa day, yoga sana. Yoga ba? Uminom sa kamay. Gamay lang. Mo na ni hatag tubig nga day ha. Wala yung tagi straw. Mabasa ilang yan tutunlan ba? Kay murag gilok. Sige. Gamay lang yan. Yung gamay. Para mo kunig sa iyang tutoy. Wala lang. Sa video. Stop na. Stop.